Hello mga people, mga human being, tips and tricks sa karon! Kaniyang buhok hintubo naman ning ilalom, samok manggod aliwaros pamation basta mura mo kulot na bitan ning ilawom o tan-awa. Muna siya nga iriba na pug balik aron magwapa ato ipakita ba kay rong gwapa jud kayo ni pagkapuman. Ug magriban ta og daghang kay highlights ug mahimo ang gamiton jud kani jud si straight therapy kay mild kaayo nga medisina para di bitaw jud mga doubt ang buhok. Kay di ba jud lalim nang magriban ta og daghang kay highlights lisod siya trabahoon. Ga-apply ko og rebonding nga straight therapy number 1. Aning buhok niya nga walay highlights kay ingani ni mag-highlights para makita na ninyo diha unsa kagamhanan ta magtrabaho ingani mga buhok. Ana ang highlights og gilain dili ni butangan sa medisina unya na butangan og hapit na mahuman iya number 2 atong ibutang ingana siya kakuti na nay mga highlights aring dapita. Karing punuan jud gihapon ani nay highlights kay na may nitubo imo jud na butangan og medisina. Kanina po dapita ani ang tao na tutuwa sa dapit ang highlights kay dili pwedeng dunganon tanan. Ingana jud siya kakuti kay magtrabaho. Hala, mo ang buhok na kung gibutangan sa straight therapy nga milk rebonding. Wa pa ni maplansa pero wapag jud kay siya buhok. Amo na ilalom, di ba? Maklaro ninyo nang wa pa mahamis. Kay plansahon ni nako kay aron magwapa na gyud siya ang ana ang show. Kani akong gigunitan ila-ilahon nato ni siya mo ni si straight therapy nga neutralizing milk. Ya, kuman man plansa no ibutang gyud siya ani kay aron magwapa ni ang buhok. Nga ana siya drama. Kay wa man gyud laing kuan ani choice ani butangan man gyud ingani ning buhok, butangan gyud neutra kay aron dili bitaw mo balik kay nakasuway naman ko ana din ako butang neutralizer sa una pa gyud ako gamit og Schwarzkopf. Pagkaugma ikaligo na di ba namuhaghag og balik mo radyo way nahitabo di gyud dali magriban nga ato mang i-shortcut kay para madali ka human ya para kung makatipid ka sa medisina dili butangan gisuway yan toy hindi wa gyud itulid ga-haircut to sa iyang buhok no gikuha na to ginagmay kay normal gyud na kuhaan kay mura man siyang mutanggol ini sulay nimo masangit una to haircutan pero mo na ginit ako ang finished product nga giriban pero tinagwapaya gariban ta ganiha di ba ang highlights akong siyang gilain no lain na to butang medisina kay dili man pwede kay ug imo nang gidungan ma'am brittle gini siyang mga highlights tanawan ang highlights wala siya giplansa, gi-blower lang, gwapa na yung kayo ang buhok. Dili yung kasayangan, umapa. Iban kag Schwarzkopf, kaya nga na yung kahumuka imong buhok. Bisan pag gumuoson ka sa imong mga bana, gumuos sa babae, dili siya magumuos. Bisan pag papila ka sa kahanginan, bisan kusukusuhon pa kag bagyo, dili yun magubot ang buhok. Wala siya Schwarzkopf product. O sa tanan nagtanaw sa ato ang YouTube channel, Miss Human Being, don't forget to subscribe, like, comment below, and thank you for watching. O sa sunod na itong kita-kita, bye-bye!